Dunay pangutana unsay kalahian sa Mateo 5 bersikulo 44 ngadto sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Okay, matod pa sa 5 bersikulo 44 sa Mateo, matod pa niya nga higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagapasipala kaninyo. Ug sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 ningon sa magbinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa sama sa leon nga nagatuyok nga nangitag inyo og tukbonon. Unsay kalahian aning duha ka bersikulo ningon ang 5:44 ningon nagiskot siya about sa kaaway. Pag abot sa 5:8 sa unang Pedro nagiskot sa kaaway, pero ang giingon dito kaaway nga mao ang yawa. Okay, unsay giingon ni Jesus Christ sa Mateo igsoon? Higugmaan ninyo ang inyong kaaway. Kinsa man ning kaaway? Kining atong higala, kining atong isig katawo igsoon. Kini ang naga-prostitute kanato, naga-lockdown kanato, nagadaot kanato, mauna ang giskutan sa Biblia nga higugmaon nato sila. Okay, adto ta sa 5:8 sa unang Pedro. Kinsa man ning yawa? Kinsa man ning kaaway nga giskutan sa Biblia nga sama sa leon nga nagatuyok-tuyok nga nangitag tukbonon? Kining trabaho sa yawa igsoon, kini siya mao si Satanas. Si Satanas ang mao ni siya ang sa Biblia nga usa ka espirituwal nga kaaway nato igsoon. Okay? Espirituwal nga kaaway. Unsa iyang ginabuhat? Usa ang iyang trabaho igsoon, nagatindal siya, nagapanglimbong, nagapatay sa relasyon sa Ginoo ug nagapahuyang sa atong pagtuo ngadto sa tuang Ginoo igsoon. Halimbawa na lang si Eva sa diha nga gitintal siya sa yawa igsoon. Okay, mao to'y yawa, mao to'y kaaway nato ato nagatintal sama ni Eva igsoon. Kay sama ni Job sa diha nga ang yawa nangayo og permiso sa Ginoo nga sulayan si Job para makita ang unsa iyang tinuod nga dako, unsa iyang tinuod nga dako nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Okay, mao to'y yawa nga gisgutan sa Biblia igsoon sa 5:8 sa unang Pedro. Kinsa pa man nagatintal siya, okay, nagapahuyang sa atong pagtuo ug nagapatay sa relasyon ug nagapanlimbong kini ang atong yawa igsoon, kani atong kaaway nga espirituwal igsoon. Sama na lang sa nahitabo ni Jesus Christ, no, diha sa 4:4 sa Mateo nga ingon siya nga ihatag nako ang tanan katigayunan kutob unsay imong nakita sa imong mata, kana tanan akong ihatag ya kanimo. Ang ang imong lang buhaton nga mosunod ka sa kuha ug muluhod ka sa kuha. Okay, buhaton sa ato ang kaaway igsoon para lang, no, para lang nga mabitik ka. Pag once nga mabitik ka niini igsoon, mao to'y giingon sa Biblia sa 5:8 nga tukbon gid ka sama sa leon igsoon, karnihon gid ka. Mao nga gina-remind ta sa Ginoo nga kinahanglan nga kusgan nato ang atong relasyon ngadto sa Ginoo, ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo, kanunay lig-on ta igsoon. Dili ta magpatindan, dili ta gitawag nga musurrender, magpaluya-luya sa atong pagpangalagad igsoon. Kung unsa ang imong gialagaran, unsa imong gituohan sa imong church, lingkuri kana. Kay kana mao'y makahatag kanimo dugang kadasig sa imong pagpangalagad igsoon. Ayaw paglingi sa wala, ayaw paglingi sa tuo. Kay mao gina ang ganahan ni Satanas igsoon, nga kining Kristohanon nga ilaw-ilaw pagtuo ngadto sa Ginoo. Kanang kusog mulingi og wala, kusog mulingi og sa tuo igsoon. Dapat straight lang ka sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Paningkamuti kay ang tanang butang igsoon nga atong gihaguan aning kalibutan sama ni Apostol Pablo, dili gid kini makawang. Naagid ni gitawag nga igsoon sa diha nga mulahutay ka sa katangtod sa katapusan. Amen.